Ano ni pangutana nga atong tubagon mga kaigsunan? Ang pagtudlo ba sa pagtulunan sa Ginoo, sa masagi tudlo sa atong Ginoong Hesukristo, himuon ba ni bisan kinsa? Ang atong tubag, unas tanan, makapaambit man ta sa Ebanghelyo, makapaambit man ta sa mensahe sa Ginoo by virtue of our baptism. Pero kung maghisut gani kitag doktrina, pagtulunan, nga gibili ni Kristo, kiklaro na niya nga, adun na siya pinili, diin ang ilang gitudlo, kinahanglan na itong tumanon kay kamaturan kayo kini. At ang hinumduman nga, nagpili yun si Kristo og 12 ka apostoles. Apostles means being sent, no? Gipadala. Nganong kining 12 ka apostoles, unsa may ilang papel. So, they were representatives of Christ. Mao nga si Kristo sa Lucas 16 nag-ingon nga ang mamati kaninyo, mamati kanako, ang magsalikway kaninyo, magsalikway kanako. So unique kini nga gasa. Mao ning gitawag sa simbahang Katoliko og magisterial authority. So sa magisterium meaning teacher. Kay lahi man sila nga ug paminaw nimo mati ka, si Kristo na imong gipamati. Ug mausab kini ang gisugo ni Kristo sa Mateo 28:19 atos 20 nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. No? Tudlo sila sa tanan. So only the church, the delegated teachers sa simbahan nga mga apostoles ug ang ilang sumusunod ang makatudlo sa tanan nga gitudlo ni Kristo. Mao nga dili tinuod nga kining pagwali ang kunon lang ni bisan kinsa kung walay gitawag natong apostolic succession. Kay ang mga apostoles nagtudlo gyud sila sama kanila nga mopadayon sa maong pagtudlo. Mao nga ang magisterium o ang authority nga gihatag ni Kristo iya gyud nagibilin niining espesyal nga mga tao, wala ni bisan kinsa. Kay lagi ang nahitabo karon sa atong maigsuong mga dili Katoliko, bisag kinsa mo claim nga ako gipadala ko sa Ginoo, ako magtudlo ko. No, sa Roma 10:15, unsaon pagwali kung wala ipadala. So ang magpadala mao ang simbahan. Sama ni San Pablo o San Bernabe. San Pablo gipakitaan gyud sa Ginoo, pero wa siya manghambog nga magwali nako dinhi independently of the church. Mao nga sa buhat 13:2 giordinahan una sila, no? Ayha pa siya gipadala. And this is the way of Christ diha sa iyang simbahan. Mao bitaw ningon siya, as the Father sent me, so am I sending you. John 20:21. So gikan sa ni Kristo gipadala sa samahan, nagpadala sa mga apostoles, ang mga apostoles magpadala usab. Maning bantayan nato karong panahona ang mutumaw nga mga magtutudlo just reading the Bible, learning the Bible, sa ilang personal nga pag-interpret, nahimo na silang magwawali, nga angay ba natong tuuhan? No? Ang atong angay tuuhan, kadtong mga magwawali, nga dunay gitawag og apostolic succession, nakasumpay sa mga apostoles, kay ang mga apostoles pinadala sa atong Ginoo. God bless, hinaot nga masabtan.